The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm chapter 1, verses 1 to 6. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doth shall prosper. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. As his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of him who called us by glory and virtue, by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. 2 Peter 1, 3-4. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Isaiah 40:31. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Galatians 5:22-25. Your ears shall hear a word behind you, saying, this is the way, walk in it, whenever you turn to the right hand, or whenever you turn to the left. Isaiah 30:21. If you ask anything in my name, I will do it. If you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever, the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he dwells with you and will be in you. I will not leave you orphans, I will come to you. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things, and bring to your remembrance all things that I said to you. John 14, verse 14, 15-18, and 26. Nevertheless, I tell you the truth, it is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. However,
When He, the Spirit of truth, has come, He will guide you into all truth, for He will not speak on His own authority, but whatever He hears, He will speak, and He will tell you things to come. John 16:7 and 13. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, we have to prepare ourselves by using the principle of 1 John 1:9 as believers. Alang kanato kining mga magtutuo. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kana ana sa 1 John 1:9. Huwag alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan. Use your volition by making the most important decision in your life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 agayon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilong mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, hining lain sa mga adlaw nga, imong gi padangat ka na mo, Diyos, nga buhi pa kami ni among lawas, di mailhan, ang imong grasya na galihok sa among kinabuhi. Kaya napakay plano ni ini, o nga nagapasalamat kami hining among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami, O Diyos, sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong nining adlaw. Pinagi sa pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo. Kining tanan na magipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, natong mga higala, mga kaigsuonan diyan ni Kristo. Welcome no sa ang atong pagtuon bahin sa the doctrine of salvation. The doctrine of soteriology. Soteriology means salvation. Busa. Ato kining tunan pag-ayo ang mga punto dini labot nining maong pagtulunan. Una sanan. It is impossible to understand the Bible. Okay? Imposible ang pagsabot sa Biblia, ang pagsabot sa struktura sa simbahan, or the Christian living nga way pagsabot nato sa persona o sa buhat sa Espiritu Santo. So, ana nato makita unsa kamayungdanon sa iyang katungdanan, I mean, ang iyang role. Di ba ito naman kinigitunan? Ang balaang Trinidad, matag sakop kanila, ana ay katungdanan o inunta function. Ang Diyos nga mahan ang iyang function, mao ang unsa, author of the plan of salvation. Kay kinanagiskom kita bahin sa kaluwasan. So, ang Diyos nga mahan din, mao ang nagamugna sa plano sa kaluwasan. Ang Diyos nga anak, nga si Ginoong Kristo, mao ay tigtuman sa plano sa kaluwasan. Og ang balang Espiritu Santo ang iyang papel, inunta ang iyang function, mao ang pagpadayag, revealer sa kamatuoran. So I repeat, God the Father is the planner of the plan of salvation. God the Son is the executor of the plan of salvation. And God the Holy Spirit is the revealer of the plan of salvation. So, ang Biblia nagatudlo kanato nga ang Dios usara. Okay? Ayaw gayud ni
he misinterpret. There is only one God. But that nga ang Diyos mismo is manifested in three divine persons. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Now, it is nearly impossible sa patinaw bahin sa balaang Trinidad apan gikinahanglan nato ang pagdawat sa balaang Trinidad pinagi sa pagtuo by faith. Okay? Kini silang tulo. Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. They are co-equal, co-infinite, and co-eternal. O kini silang tulo ka divine persons na nag-iya og sama nga kinaiya. Okay? They possess the same essence. O agi man po ni-review gihapon. So, unsa man ang ilang kinaiya o iyang kinaiya. Ngayon tag-iya kay usara man ka Dios. Apan kung bahin sa persona, tulo. Okay? Silang tulo nga persona na nag-iya ni ining musunod. Hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga pagkalabawng makagagahom, hingpit nga hustisya, hingpit nga kinabuhing dayon, hingpit nga gugma, hingpit nga kanang makagagahom sa nga tanan, hingpit nga anaa siya sa tanang dapit, hingpit siya nga nasayod sa tanan, hingpit siya nga dili nagyud mausab, ug hingpit siya nga kamatuoran. Kining napulo ka mga gisgutan natong mga kinaiya, gipanag-iyahan nilang tulo ka persona. Okay? Ug ang Biblia nagatudlo ka nato nga ang Espiritu Santo usa ka persona. He is a person. Hence, he is never to be referred to as it. Dili siya it. He is he. Okay? He is not just an agent or as influence. Dili. He is almighty person. Lambang makagagahom nga persona. The Holy Spirit of God. He is the only teacher of truth. Now we are talking about sa balaang Espiritu Santo. Siya lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Siya ang tigpadayag sa kamatuoran, the revealer of truth. Ang Biblia nagatugan kanato, nagatudlo kanato further of the work of the Holy Spirit. Unsa man, nagakumbiktar siya. He convicts us of sin. Unsay gisulti diya sa John 16 verse 8, when he is come, he will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. Now, so, ang Espiritu Santo nagakumbiktar ka na to, pailhon kita. Maunay paghubad nato sa Biblia, pailhon kita, convicts us. Mubutang ka nato sa pagkawalay paghanuna. It makes us uncomfortable sa diha nga kita pailhon niya sa Espiritu Santo. Ang Biblia nagatudlo nga sa diha nga ang Espiritu Santo mo kumbiktar ka nato o mo paila ka nato sa atong sala, when we are willing to give ourselves to Jesus Christ, ang Espiritu Santo muhatag ka natong bag-ong kinabuhi. The moment we receive the Lord Jesus Christ as Savior, ang Espiritu sa Dios mo regenerate ka nato. Sa Binisaya, maoy mo unsa hatag ka nato pagkinabuhi o pagkabuhi pag-usab o
katao pag-usap, regeneration. Buhatag siya og bag-o natong kinabuhi, a new life. Apan kung ang usa ka tawo makadungog sa may balita sa kaluwasan ug iya kining isalikway, iyang isalikway sa Ginoong Kristo nga manluwas, he is said to be dead in trespasses and sins. Okay? Of course, wa ni magpasabot nga ang iyang lawas ni ining nag-reject nga tao, rejecting the Lord is dead, dili. Wa na magpasabot nga iyang lawas patay. It is his soul that is said to be dead. Tungod kay ang iyang kalag, ang iyang personality, kanang bahin niya that will live forever and ever is dead toward God. Mao na gitawag na to spiritual death. Okay? Apan dili kay patay ang iyang espiritu. Okay? Ang iyang kalag that is said to be dead because ang iyang kalag, ang iyang personality man na, bahin ka na niya nga mo magakinabuhi hangtod sa kahangturan. Mao ipatay ngadto sa Dios. So, now God's perfect sovereign will is that dili siya buot nga naay malaglag bisag usa. He is not willing that anyone should perish, but that all should be saved, should come to repentance. 2 Peter 3:9 o 1 Timothy 2:4. Sa laing pagkasulti, ang Diyos iyang kabubuton nga ang tanan unta maluwas. Ang Diyos dito pas eternidad, kaniadtong eternidad, eternity past, may pahimutang na siya og absolute standard. Ang mensahe sa kaluwasan gikan sa Dios all throughout the history of man, mao ang tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Og sa diha nga ang usa ka tawo mohimog desisyon sa pagtuo pagdawat kang Hesus Kristo, then siya bautismuhan sa Espiritu Santo. Nga diin ang Espiritu Santo mupunit sa usa niya ng maong taong midawat, mupunit og iyang ibutang ngadto sa dayon nga relasyon ngadto kang Hesus Kristo. Union with the Lord Jesus Christ, that is eternal relationship. O na covered ka na sa eternal security, Romans 8:38-39. Kanang maong relasyon permanente na hangtod na sa kahangturan. Ano yung mga punto nga kung dadon diyan nimo? Una, sa diha nga motuo ang tao kang Hesus Kristo, once a person believes in Christ, salvation can never be forfeited. Di nagyud na ka na pa. Kaduha, ang atong eternal security gibasihan ini o gibasihan kini sa gibayad ni Ginoong Kristo alang sa matag usa ka sala nga gibuhat before and after salvation. Pasayloon kanto. Ikatulo, kining kumplito nga pagbayad nagagarantiya sa atong dayon na nga kaugmaon dito sa langit. Ikaupat, why bisag mausan ining universo, in heaven above, on the earth, or under the earth, can separate us from God. Nothing. Wa na'y makapahimulag ka nato ikan sa Dios. And sa diha nga ang tao mutuo kang Ginoong Kristo, dili na kana muwa ang iyang kaluwasan. Never. Kaya ang prinsipyong ibarugan mo nga once saved, always saved. Human pagkaluwas nimo, luwas ka na. The moment we believe, ang Diyos Espiritu Santo
mubutang ka nato in union with Christ. O gawas pa niya na the irrevocable state of eternal relationship. Irrevocable, di na kanang mabakwi. So, mao na nga ang balang kasulatan designates this union with Christ sa pinagi sa phrase nga in Christ. So kung makatagbo ka ni ining maong phrase nga in Christ, then that the meaning there is that you are now in union with Christ forever. 1 Corinthians 15:22, for as in Adam all die, so also in Christ all shall be made alive. Now, tungod kay ang Diyos mao may mibuhat sa tanan to secure this union, wa gyud tay mahimo bisag gabay. We can do nothing to abrogate our position in Christ. Wala. We cannot be removed from the top circle of eternal relationship. Now, iba naman kanining top circle o bottom circle. Ang top circle mo na permanent relationship. Okay? Permanent family relationship. Nadugtong o nahiusat ang Ginoong Kristo hangtod. Ang bottom circle, mo ka na ang temporal nga relationship. Nganong temporal? Tungod kay makasala pamanta sa diha nga makasala ta, then out we go sa atong fellowship, pagkagambitay sa Dios. Apan ang Dios umikan sa iyang grasya, nagasangkap gihapon paagi nga kita mahibalik ngadto sa atong pagkagambitay sa Dios, pinaagi sa paggamit sa 1 John 1:9, the rebound technique or recovery technique. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So balik ihapon ta. You see? Kita nimo ang pamaagi sa Dios mo, gitawag na tong protocol niya kini. Iyang pamaagi nga kinahanglan atong sundon. Now yes, we are held by the hand of God who never lets go. Diya sa John 10:28, sige yun diya. And I give eternal life to them, and they shall never perish, and no one shall snatch them out of my hand. Na, what a kupte sa atong kaugalingong moralidad o atong kaning matinumanon, obedience, or good works, or religious observances. We are not held by those. Like kana morality man. Our salvation never depends on us. Wa kana mag-agad nato. Kaya ang kaluwasan pinaagi lang sa grasya, freely given by God, never earned, never deserved. Kay unsa may gisulti si Piso 2:8-9. Popular kayo nga bersikulo, for by grace you have been saved through faith, that not of yourselves. It is the gift of God, not as a result of works, that no one should boast. So, sanglit, we can do nothing to earn our salvation. We can do nothing also to lose our salvation. Kasabot ka? So, muna, just as salvation is given sa grasya sa Dios, ang atong kinabuhing dayon is also preserved by His grace. God always preserves what He has given. Di man inang prinsipyo ha. 1 Peter 1:4-5 nagaingon, to obtain an inheritance which is imperishable and undefiled and will not fade away, reserved in heaven for you who are protected by the power of God. No believer can be plucked out from the omnipotent hand of the Lord Jesus Christ. Wala. Even if he dies with unconfessed sin in his life.
bisag na pa siya gikuptan pa mga sala nga wa niya ikumpisal, dili na siya ma-pluck out from the omnipotent hand of the Lord Jesus Christ. He is always eternally secured. Now, timan niyang 1 Timothy 2:6, there is only one mediator between God and man. Kinsa man? Si Ginoong Hesukristo ra. Busa, ayaw nagyod kalimti kung ikaw nagasangyaw ngadto sa imong mga higala nga dili pa Kristohanon, kung kamo magasangyaw ayaw kalimti. Ang basic ug the most important nga pamahayag sa Dios o iyang tugon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. So, the only correct way kay iyaha maning paagi sa Dios, iyaha maning protocol, the only correct way to get saved is to believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. So, ayaw na gyud ni kalimti, pagtuo lamang kang Kristo lamang. So, mo to kung iingon nimo nga, so encounter with Christ either as Savior or Judge. Hinumdumi kini ang imong pagtagad ngadto kang Ginoong Hesukristo mo'y magadeterminar sa imo ng kaugmaon dito sa eternidad. Attitude towards Christ determines your future in eternity. Kaya ang mga nagyon sa man pagkaluwas niya itong mga magtutuo dito sa karaang tugon. In the Old Testament, yun sa man nila pagkaluwas. They were saved by looking forward to the cross, by faith. Di man nila, nagatutok sila dito sa unahan. Ngadto sa unahan, ngadto sa cross, ilang gitutukan, pinagis pagtuo. Ilan ang gituuan kadtong namatay dito sa cross. Si Ginoong Hesukristo, di mo itong naluwas sila. O kita ko sabdi dihi sa bagong pakigsaan, New Testament, itang mga katauhan din hinining New Testament age, kita nangaluwas, pinagi sa itong pagtutok usab, backward, pabalik, backward, ngadto sa cross, pinagi po sa pagtuo. See? By faith. O si Ginoong Hesukristo namatay dito sa cross for all. 1 Timothy 2:4, who wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. 1 Timothy 2:6, who gave himself as a ransom for all men, the testimony given in its proper time. Hebrews 2:9, but we see Jesus, who was made a little lower than the angels, now crowned with glory and honor, because he suffered death, so that by the grace of God he might taste death for everyone. Alang sa tanan. 1 John 2:2, he is the atoning sacrifice for our sins, and not only for ours, but also for the sins of the whole world. Diya sa 2 Corintios 5:14-15, verse 14, for Christ's love compels us, because we are convinced that one died for all, and therefore all died. Verse 15, and he died for all, that those who live should no longer live for themselves, but for him who died for them and was raised again. Nga si Ginoong Hesukristo. So, akong balikon ning maong prinsipyo nga, aron di na gyud makalimtan nimo nga,
believing that Christ died on the cross is history. Kasaysayan lang. Apan, believing that Christ died on the cross for you, mao na'y kaluwasan. That is salvation. Kaya bini mo, man has to be condemned first before he is to be saved. Gusto? Mudawat ka na. Kinahanglan, kundinahan una ang tao, una pa siya maluwas. Idumdum ka sa formula, kanunay na ito nang ginabat-bat din yaron din na yun mo makalimutan. Mao man ni formula that applies to every person born in this world. Kaya kita mga kaliwat man sa atong unang gikanan si Adan o si Iba nga nangalaglag o kadtong ilang pagkalaglag mao ni naka-unsa ingon sa atong kahimtang nga niining formula. Unsa may formula nga gisunod nato? AOS equals plus OSN equals spiritual death. Mao na formula. AOS, Adam's original sin, plus OSN, old sin nature, equals spiritual death. Kung sabot pasabot sa spiritual death, kumplito, hingpit nga pagkaimulag sa tao gikan sa Dios. That is spiritual death. Okay? So mo na nga kita na nakapanunod man sa original nga sala nila ni Adan, unya dugangan pagyud sa atong kinaiyang makasasala, tanang silda ni atong kalawasan na puno manig kanang kinaiyang makasasala, ang resulta patay kita spiritual. Meaning, nahimulag kita kumplitong paghimulag gikan sa Dios. Na ini mga ehemplo sa usa ka tawo nga who needs to be rescued, to be saved. Okay. Una ni ehemplo, ang usa ka tawo nga paingon na siyang malumos o naay tawo nga mo kanang tanyag kaniya o kanang offer siya a helping hand aron siya maluwas siya gikan sa pagkalumos. Mao na picture sa usa person who needs to be rescued. Ikaduhang ehemplo, tao nga hapit na siya mahog pangpang, someone offers him a helping hand sa pagluwas kanito, rescue him. Laing ehemplo, tao nga himalatyo na, umikan sa iyang pagkauhaw, he is dehydrated, unya na ay tao nga mo kanang tabang kaniya, who will offer him a glass of fresh water aron siya makainom ug dili siya ma-dehydrated. Laing pang ehemplo, sa mas tao nga himalatyon niya na mo duol kani doktor muhatag kaniya og tambal nga iyang imnon aron siya maluwas. So these are mga ehemplo ni of a person who needs to be rescued. Apan di man ini, get this, any person can accept or reject to be rescued. Basta bisag kinsa mahimon siyang mo kanang modawat o sa likway nga siya kanang maluwas. Kaya nga naman, it's a matter of choice. Man has free will. Kaya naman lagi siya kabubuton. Di man mamugos po ang Diyos. Muna, ang prinsipyo mo, tigbabaw yun nga. Man is always a product of his decision. Ang tao nga mo sa likway kang Ginoong Kristo nga manluluwas, gitawag lang kini siya og natural nga tao o dichotomos. Ang dichotomos gikan na daiko duha ra siya kabahin, lawas ra og kalag. Ano gitawag siya dichotomos. Okay? Natural nga tao. Apan ang usa ka tawo nga motuo
Mudawat kang Ginoong Kristo nga iyang manuluwas, gitawag kini siya og espiritual nga tao. Or trichotomos. Dili na dichotomos. Trichotomos. Tulo. Nga na siya lawas, kalag, og tawhanong espiritu, human spirit. Now, question. Yun sa manimo pagka membro sa imong panimalay. How did you get into your human family? Di ba by birth? Okay? Ipahimugso ka. Anong nahimo kang sakop sa imong panimalay? Laing question. How can you get into the family of God? Sa manimo? Pagkahimong sakop sa panimalay sa Dios, also by birth. Kita nimo? That's being born again. Regeneration. Kinahanglan sa gisulti John 3:3. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Na. Niya prinsipyo to dahong dadon nimo. Nakadungog noon, tingali kanini. Kanyanto, pan akong lang baliko ni subliyon ako. Paminaw. He who is born twice only dies once. But he who is born only once dies twice. Binisaya, siya nga natao sa makaduha, mamatay lamang siya makausa. Apan kung siya natao sa makausara, din mamatay siya makaduha. Naklaro ni mo kung siya buta sa ba? Okay, ato ni hinayon. Pag patinaw ni mo, siya nga matao makaduha. Sa maning duhang pagkatao, physical, pagkatao ni mo ba, pag-uha ni mo gikas, taguang ka si mo ginahan, paggawas yun ni mo, uha ka, mo na first birth. Okay? Karon sa nagtubo na ang imong lawas, o ikaw nahimo ng hamtong, then nakadungog ka sa mayang balita sa kawasan o mo ingong kag mutuo ko, mudawat kong Ginoong Kristo, ma-born again ka. Okay? So natao ka pag-usab, kaduha na ka matao. Basta? Karon, inigabot na sa pagkamatay, kas-ara ka mamatay. Kaya nga naman, nga nung kas-ara man, kay di naman mamatay itong imong pagkatao pag-usab. See? Ang mamatay ra ang imong lawas. Nagkasabot ka? Inigamatay sa imong lawas, physical death. Wala. Libre ka na. Di ka na mamatay usab. Apan ang musunod laging prinsipyo mo na kadtong kanang natao rag makausa, kadwa siya mamatay. Kasara man siya matao, physical. Okay? Pag gawas mo sa taguangkan sa mong inahan, uha ka, buhi ka, physical. Gusto? Kadungog ka sa mayang balita sa ining pagkahamtong nimo, kadungog ka sa mayang balita sa kaluwasan, tumuo kang Ginoong Kristo o imong ikaw maluwas. Ang panimo mangisalikway. So, dili ka matao pag-usab. You are not born again. So, kapilar ka matao. Ang imong pagkatao physical raman. Karon kung bahin na sa kamatayon, kaduha ka mamatay. Patay sa lawas, patay spiritual. Kasabot ka. So, mo na ang buot pasabot. Di man din na ng prinsipyo ha. Siya nga na tao makaduha, kasara siya mamatay. Apan siya nga na tao sa makausara, kaduha siya mamatay. Kaya abi nimo, dunay duha ka matang sa enerhiya. Energy ba? Ang usa ni is potential energy. Ang sabot pasabot.
the energy that has not done anything yet, nga pa'y nahimo, mao na gingalag potential energy, usta? Ay kaduha, unsa man, energy ha? Kinetic energy, nga nagpasabot ka na, the reality of it. It has done something. Okay? So, mo na realidad ang katinuuran. So, kung ato kining ikaamgid bahin sa kaluwasan, ang maayong balita sa kaluwasan nagpasabot, potentially, may puruhan ang tanang tao, potentially all people can be saved or all people are savable. Kasabot ka ba na? Savable. May puruhan nga maluwas. Now, mao na gospel, bahis gospel. Karon, kung bahins eternal life, mao na reality. O gikumparar ka na nato sa kinetic. Ang gospel, potential. Okay? Apan ang katinuuran, the reality of it, that has done something, mao ang eternal life. So I hope nasabtan mo na. By the way, ang matag membro sa kaliwatan sa tao, ana ay responsibilidad sa pagpaminaw o sa pagtuo sa maayong balita sa kaluwasan. Has the responsibility to listen and to believe in the gospel. So naanay mga bersikulo diha, kung buot ka musuwat niini sa imong notebook, 1 Timothy 2:4, Acts 16:31, John 6:28-29, Ephesians 1:13. Timan ina ni, nga si Kristo lamang ang paagi sa pag-adto sa langit. He is the only way to heaven. Ang tanan nga mga dalan are detours lang to doom. Patipas nga tusdan sa kapildihan. O na ibinisaya niya na. So akong balikon, si Ginoong Kristo lamang ang bugtong paagi sa pagkahilangit. Ang tanang mga kadalanan patipas kining tusdan sa kapildihan. Now, of course, ang Biblia hatag ka natong kasayuran ining mosunod na ang tanan mga makasasala. Diba? Ang Biblia nagsulti niini sa Roma 3:23. Ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. All, without exception, are guilty. Naka na sa Roma 3:19. Ano pa? Ang tanan stand condemned before God. Kondinado. John 3:18 ug 36. Now, unsa pa? Ang tanan ubos sa kanang silot, penalty of spiritual death. Mao ni silot. Spirituanong pagkamatay, which is eternal separation from God. Mao ni but pasabot gyud sa spiritual death. So ayaw sa ipa, basig yung pagsabot ng spiritual death, namatay ng espiritu dili. Why espiritong mamatay? Kana panultihon ka ng spiritual death, it's a phrase nga nagkahulugan og hingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Ephesians 2:5. Ug ang tanan way mahimo sa kaugalingon to wipe out their own guilt. All are helpless to wipe out their own guilt. Romans 3:20. Ayaw na ni kalimti, Roma 3:23. For all have sinned and come short of the glory of God. Busa, is there any good reason why you, unbeliever, ikaw nga di magtutuo, dili makasalig pagdawat kang Jesucristo nga imong manluluwas o Ginoo right now?
Hinumdumi. For the wages of sin, unsa? Rejection of Christ as Savior, is death. Ikaduhang kamatayon ka nag-iingon diha. Apan ang gasa sa Dios is eternal life. Pinagi kang Hesus Kristo nga atong Ginoo, Romans 3:23. Kaya binimo, man through the ages, sa dagan sa kapanahunan, nagapaningkamot yun to bridge the gap in many ways. Sama sa pagbuhat ng mga maayo. Okay? Man's good works. Pinagi sa pagpasakop og relihiyon o paggamit og mga filosofiya o pagsalig sila lang moralidad. Kining tanan without success. Wala. Pero usa lamang, bugtong, usara gyud, only one. And only one remedy ni ining suliran sa pagkahimulag. The cross. Ang cross ra gyud mo'y kasulbaran ni ining tanan. The Lord Jesus Christ is the only answer to this problem of separation. Siya ra gyud ang bugtong makatangtang ni ining maong suliran sa atong pagkahimulag gikan sa Dios. Kay samtang si Ginoong Kristo namatay dito sa cross, iyang gibayran ng silot sa atong mga sala. And He bridged the gap. Iyang gisumpay o iyang kanang pasiguli ang tao ngadto sa Dios. Now, diha sa 1 Timothy 2:5-6, nagaingon, for there is one God and one mediator between God and men, ang tao nga si Ginoong Kristo. Kinsa mihatag siyang kaugalingon as a ransom for all men. Na, so ato ning ipadayon ugma. Ayaw say pa. Ayaw sipyat sa pagsunod ni ugma sa atong pagpadayon ni ining atong pagtuon. Bahin ni ining atong tunanan nga the doctrine of soteriology. So ato ning timan-an din kita mohunong itong ipadayon kini ugma. Magampo ta. Malaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon. Kaya mong gigahin, alang ka na mo, pagtuon sa imong malaang pulong. Salamat o Diyos sa imong pag-uban ka na mo, pagtundo ka na mo, pinagi sa balaang Espiritu Santo nga nagapatinaw o tataw sa imong kamatuoran, bahin sa kaluwasan. Salamat o Diyos sa kaluwasan nga among naangkon. We do not deserve it. We do not work for it. We do not earn it. Kining tanan grasya man. Salamat ng among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan dala kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.